Naabot na po akong parcel ng ikaduhang doorbell. Ito ng ablihan. Dito lang tani parcel guys. O, kinsay ganahan, pwede na sa mga makuhaan sa atong link. Nag-order ko balik sa parcel nga doorbell. Kay duha man iputahan ang akong tindahan. Yung giduhan ako. Kani akong gi-order kay di kurente. Nga. Kung ay problema kay duha na ang atong doorbell. Diri sa main door o ari sa kilid. Nay siya okay kani tulo kani siya sa kurente. Nay na ko siya iputang. Ano siya, at dito sa pilit sa tindahan. Di kurente siya guys, naman siya ang volume. Muna siya ang volume, atong i-plus ang volume pagtusgan. Pwede siyang minus. Nice kay no. Dili na ta sa battery. Okay, katong primero di battery to guys, so nadismaya ako kay magsigitag palit og battery. Pero okay ra gyapon kay magamit na siya pero kalas lang sa battery. Manang kani akong gi-order balik kay di kurente na. Ano siya? Nya kanira yun ato ni siyang telpokon. Tingog na siya diha. Di na ko problema sa kuan battery. Kay nice na kayo ang ikaduha kay di kurente na. Problema ko atong usa kay may bungka nga nagsigtulpok ang customer wala ni tingog kay mao kay nalubat na ang battery. Nakani siya ang nindot nga doorbell nga di kurente. Nya karon ato na ni itaod papilitan ni nato ani kay para ipapilit na dito sa kilid sa pultahan sa tindahan. Yan na siya kuan nga pang kuan nga anak siya tulpokon. Araw nga tudlo nga tulpokon na siya. Ana siya. Please ring bell. Ato na ni itaod. Ano ni siya guys, yan ato ni siya butangan diri og ang kuan nga ari diya tulpokon. Asa pa ari guro ana para di mabalik. Pero siya katuning kuan di battery. Ako siyang tangtangon ibalhin ako dito sa kilid. Kani di kurente naman siya. Ano siya atong setup. Nanay siya kuan, kani siya tulpokon. Di ba? Wala problema din naka sa battery. Nya kaning isa ari diri. Kaya sa una dito man sa tubangan karon ari na ni siya diri sa kilid. Kaya na may bago dito, di kurente, kani di battery man ni siya. Ari na to siya ibutang. Para naapoy magpalit dinhi, naapoy siya katuslukan. Nga doorbell. Ano siya? Isda na ni siya battery ang katong iyahang bell. Kani siya oh. Kani battery man gud ni siya. Kani nang tingog kapagaw na kay isdanan og battery. Muna nakakuan niya kay umalubat ang battery, di na siya motingog. Ato na ilisdan ang battery.